Unsay atong himuon para makaya ang stress? Unsa ka ka-stress karon? Naiuban mo ingon, medyo lang. Naiuban, stress na kaayo. Naiuban, nalumsa na daw sila sa stress. Ang pag-handle sa stress, sama sa pagbirag bugat kayong shipping container. Ang dakong truck, dili maglisod sa pagbira. Pero kung auto imong gamiton, siguradong di jud kadaog. Kung pugso nimo bira ang shipping container, bisag duol ra kaayo, makaguba sa makina sa auto. Inaana sad ang mahitabo sa imong panglawas kung masubrahan kag stress. Ang pangutana, wala ba kay mahimo? Naa. Para dili maguba ang imong makina, kinahanglang minusan nimo nig karga o kaha ilisan nimo mas dakong makina. Actually, mahimo nimo ning duha. Ang minusan og karga ang imong kinabuhi ug ilis di ang imong makina. I mean, imong mindset. Unsaon man. Tip number 1, ayaw kaulaw sa pagbalibad. What if sobra na kaayo mong trabaho? Ayaw kaulaw sa pagbalibad. Basahon nato ang Proverbio 11:2. Apan ang kaalam naa sa mga mapainubsanon. Kung ikaw modest o makasaranganon o mudawat sa imong mga limitasyon, kabalo kang mobalibad kung mabug-atan na ka. Siyempre, dili man pud sa tanang panahon mobalibad ka. Pananglitan na priority o importanteng buhaton. Ayaw lang pud balibari. Balibad lang kung di na makaya sa imong lawas o di na makaya sa imong oras. Pero kung di ka mobalibad kung unsa ilang ipatrabaho sa imo, sa ngadto-ngadto, mautas ka. Bisan gani ang dakong truck, nga gi-example na to ganina, na ay limitasyon kung pila ikarga. Kung maglisod ka pagbalibad, pangutana ang imong kaugalingon. Naa pa ba ko'y panahon o kusog para sa pagbuhat ana? Tip number 2, sugdi diretso ang imong gustong buhaton. Musamot ang imong stress kung maglangay-langay lang ka. Ang Biblia nagtambag nato sa Roma 12:11, magmakugihon, dili magtinapulan. Bugat naman gani hunahunaon ang lisod nga buluhaton, nganong imo pa mangdugangan ang kalisod, pinaagi sa paglangay-langay. Mura ra kag nagtan-og og trabaho, para maginahan ka sa pagtrabaho, paghimog listahan. Bahin-bahina ang dakong trabaho para mugaan. Personally, gusto kong nailistahan. Unahon na ako ang mga buluhaton na dili na ako ganahan. Kaya kung mahuman gani na, magkasayon na ang sunod ng mga trabaho. Kay puros mga ginahan naman ako ang akong sunod pang buhaton. Di ni mo mapansin ba nga humana di ay mga lisod nga buluhaton og mga sayo na lay nabilin. Og usapod, panghipos sa imong kwarto. Kung magkabuang kag pangita sa usa ka butang diha sa nagkayamukat nga kwarto, mas stress kag samot. Para di ka magkadipo-dipo, i-organize imong mga gamit para dali ra makita ang mga butang nga mas importante sa imo. Tip number 3, atiman na ang imong lawas. Ang mga espesyalista nagkauyon nga ang sustansyadong pagkaon, regular nga ehersisyo ug eksaktong tulog gikinahanglan para himsog atong lawas. Ug para daghan tagmahuman nga trabaho, ayaw kabalaka. Ang pag-atiman sa panglawas, dili lisod. Pipila ka simpleng pamaagi ra gikinahanglan. Tagda pananglitan ang bahin sa katulog. Sulayin niha, katulog ug sakto. Pag-set og oras kung kanus ka matulog ug mubangon. Samot na kung ting klase o ting trabaho. Relax sa daan sa di pa ka matulog. Ayaw na pagkiat sulod sa 3 ka oras ay matulog. Ug likay ang pagkaon og daghan ug pag-inom og ilimnong na ay caffeine kung hapit na kang matulog. Kung matulog na, ang kwarto kinahanglang ngit-ngit, hilom ug komportable. Kay sa kana nga pamaagi, mugaan ang imong gibati ug mas lami ang imong pagkatulog. Tip number 4, duol sa uban. Ayaw kaulaw sa pagpangayong tabang sa imong ginikanan ug mga higala. Makatabang ba jud na? Oo, kay gipakita sa studies nga ang emotional nga tabang makaminos sa kadaot nga ipahinabo sa stress diha sa imong kasing-kasing, kaugatan ug resistensya. Kaning findings sa mga studies nahiuyon sa giingon sa Biblia sa Proverbio 12:25. Ang kabalaka diha sa kasing-kasing sa tao makapaguol niya. Apan ang maayong pulong makapalipay niya. Ma-stress ka tungod sa kabalaka. Ang tinuod ng mga higala makahatag nimog pagdasig nga maoy imong gikinahanglan.